Dili tayog unsa sa Dios. In fact, pwede siya maghimog laing race nga Adam and Eve, maghimog bagong garden sa Eden, mahimog bagong earth. Pwede siya maghimog bagong race sa mga tao, pero tungod sa iyang dako, gyud nga love. Nga di na to masabtan, abnormal ang usa ka father mo sacrifice ang anak sa mga di niya kaliwat nga mga tao, pero mauna ang love sa father. Dili na to masabtan beyond sa atong imagination, inaana ka great iyang love. Muna hangtod karon natagaan kag chance magkinabuhi, makadungog sa gospel, tungod kay likod sa iyong pag-experience, pag-explore sa beauty sa life, na ay gisacrifice nga son dito sa cross. O kung sayangan pa nimo ang chance karon nga maduol o mubalik ka sa Ginoo, basig wala na ilaing chance. Kinsagod ka nga pakamatyan kang Christ. Church, beloved, unta atong ma-realize nga kung unsa man kadako atong pangandoy sa kinabuhi, wala ra na sa kadako sa gugma sa Dios nimo. Naay nahigugma nimo. Ni-offer siya sing life sa cross. Dili ka deserving bisan usa ka tulo sa singot ug dugo ni Christ. Dili gyud ka deserving. Ang Bible nag-ingon nga gi-deserve nimo ang hell, condemnation, wrath of God, judgment dito sa lake of fire. Pero tungod sa iyang grace, gi-extend niya iyang love. Gitagaan kag chance, gitagaan kag Savior, ug naa nimo karon ang choice. Naa nimo karon ang desisyon. Kung mo humble down ka, Lord God, pilo ko ka years, Lord, nag-enjoy sa sin, nagkinabuhi sa selfish na kung ganahuna, Lord, then thank you, Lord, imo kong gitagag, chance Ginoo makadungog sa gospel. Then, Lord, ako i-give up ang tanan, ug i-embrace na ko si Christ as my only Savior. Kung mo ni imong decision, then praise the Lord. Dili niya i-forgive lang imong sin, tagapan niya assurance ang imuhang eternal destiny. And then makita nimo ang tinuod nga inihinay nga kabaguhan sa life ang ni-transform ni Ma'am Mel, dili ni nga church. Kundi lang Ginoo nga gi-accept ni Ma'am Mel sa iyang life. Pila ka months ang nilabay, the same God nga mo transform karon sa imong life. Church, dako akong tingog dili tungod kay hadlukon ti ka. Itagaan na nag-emphasis ang love sa Father. Wa nay laing love nga makahatag nimo og inani. Wa nay laing gugma nga imo ma-experience ang love sa Father. And once ma-receive nimo karon si Christ sa imong life, naagi rest sa imong soul. Naagi transformation sa imong life. Bag-ohon gyud ka sa Ginoo. I know daghan nyo dinhi nangita og comfort, meaning, purpose, essence sa imong existence dinhi sa life sa earth. O giduol na nimo even ang institution, ang school dili makahatag og assurance, ang government dili makahatag og assurance except lang gyud ni Christ. Ina ka simple lang atong salvation, ang pag-give up, ang pag-receive lang ni Christ nga bisan ang usa ka way gradong tao dali makasabot. Munang dili lisod ang atong salvation, church. Di na ka mo perform itong pila ka work, di na kakinahanglan pa mo himubag mga pabilib nga mga butang, simply to admit that you're a sinner and then i-embrace si Christ by faith ng mong Savior. Bisan ang tao nga nas emergency, pwedeng masave. Munang inanak ka, simple. Gihimo ni Christ nga simple ang salvation, pinaagi sa pag-offer niya sa iyang life dito sa cross. And this time, ako i-quote ang giingon ni John the Beloved sa Revelation 3:20. Nga every time madungog nimo ang word of God, nanuktok si Christ sa imong heart. And this time nanuktok si Christ sa imong heart. Andam ba ka muhinulsol sa imong sala? O dawaton si Christ sa imong kinabuhi. Pwede ta manindog palihog.